wala rin malalako ni naman eh. Antay lako yo. Antay lako yo. Yema po. Yema. Kano ba ito? Sampi ka ay. 25. Ah? Ay, 25. Ah, Pangasinan kayo ah. 25. Either kahit Pangasinan. Bayambang. Bayambang si kaoy. Bayambang. Bayambang mat. Bayang bang kan ba? Akan, manaliw ka na pa. Wala ikim. Pigari karga to. 10. Si kaya manggagawa. Oh, sige na. Manaliw. Sambrano. 1, 2. Hindi siya na. May barya siya. Di, wala mo lang lilibre. Ngayon lang ako ililibre. Sige, ako na. Oh, Kano ba? dalawa. 25. Lahat na yan. Tama na, tama na. Ah, Lahat na. Apat na kami. Apat na. O sige, apat tira. Oh. Wala mababantay kay YouTube. Ah. Wala lang, ang halalang Hindi, ano kailan eh. Pigara la. Ito yung ngaran di man Agka magkano? YouTube. Magkano ata ito may ngaran ko. On. Hindi, ala ni sakay. Pigara lang alam eh. Apat tira la. Apat na. 100. 100. Ang tatoy mambilang. Oo na, ang grade mo la. Grade. Ni makukulit ko gugaw. Makukulit kayo ah. Ading mo si Kata. On. Iba niyo tatayo tang sinanay yo. On. Very good. On, kanto bali-bali unto ay. Sige. Lagi marak takap. Yan ni. Tinaran to ang kanan. Man Pangasinan tayo ha. Ang tingaran mo ay. tingin lang yung tao. Ha? Hana po. Hana. Pauline Hana. Pauli, ang tingaran mo? Pauline Hana. Batan si Hana. Ako kulire o gugaw, malala ko yema, Burnham. Sige, antang mo na. I-vlog kuya. Iking ko ah. Tayo nang piananang kayo. Salamat ah. Okay po. Digara kayo sa naagi ay. Talura. Talura. Bintalo. Taluran BBE all girls. Tawa. Girls. All girls. Nata ni nanangalan hana may YouTube channel tayo, tayo vlog tira. Wajah kami ni wala kay Burnham. Orang lah. Nama. Si Katu. Si Katu. Nampak kalau lupa. I-share mo share mo ano kan On. I-follow isang share mo salamat mau tayo masingger ka. Thank you po. Sige, ang gabi payong niyo. Wala? Di oral la. Okay, bye-bye. Bye-bye. Salamat. Makukulira man ugugaw ni. Marunong era, tariman bilay.